panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 95 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon. Please turn with me to Romans chapter 2 verse 5 alang sa atong pagpamalandong niining taknaa. Roma kapitulo 2 bersikulo 5 ang giingon dinhi: apan sumala sa imong pagkagahi ug kasing-kasing nga walay paghinulsol, nagtigom ka alang sa imong kaugalingon ug tunglo sa adlaw sa kapungot ug pagpadayag sa matarong nga paghukom sa Dios. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Kung inyong nahinumduman mga kaigsuunan, ang atong pagpamalandong sa bersikulo 4 ni adtong miaging mga semana, gipasabot ni Pablo ang tulo ka panalangin nga gikan sa Ginoo nga mauuntay mag-aghat sa mga katawhan nga mutalikod sa ilang mga sala ug muyukbo sa Ginoo sa pagpasakop kaniya ug sa pagsimba kaniya. Unsa man kining tulo ka mga butang: ang pagkamaayo sa Dios, ang forbearance o hilabihang pagpasan sa tumang kabugaton, ug taas nga pagpailob sa Ginoo sa atong mga sala. Gipanalanginan sa Ginoo ang mga katawhan sa kinabuhi ug piskay nga panglawas. Gipuno niya ang kalibutan sa tanang mga matang sa bahandi, mga maaniyag nga mga talan-awon, mga relationship sa pamilya, mga anak, mga kabanay, ug mga resources nga atong gikinahanglan aron kita mo survive niining kalibutana. Gipakita sa Ginoo ang iyang kahibulungan kayong pagpailob ug pag-antos samtang ang mga katawhan nagpadayon sa pagsalikway kaniya, sa pagbalibad kaniya. Gipakita sa Ginoo pinaagi sa iyang pagkamaayo, sa iyang taas kayong pag-antos ug pagpailob, nga andam ang Ginoo sa pagluwas sa bisan kinsa nga moduol kaniya diha sa paghinulsol. Kung buot unta sa Ginoo nga itambog ang mga katawhan sa impyerno dayon, makatarunganon nga iya kining buhaton anytime. Dili siya obligado nga luwason kita. Dili siya obligado nga iyang i-extend ang iyang judgment mga kaigsuunan. Ang kinabuhi niining kalibutana nagapakita gayod sa puno kayo sa grasya sa Ginoo sa iyang pagpailob sa atong mga kasalanan ug sa atong pagkadautan. Now, kung ang tawo insakto paunta og paminsar ang pagkamaayo sa Ginoo ug ang iyang kaluoy, mao gayod unta ang mag-aghat kanila nga maghinulsol, mupasakop sa Ginoo, mutalikod sa ilang mga kasalanan ug pagrebelde batok kaniya. But majority of the people in the world dili buot nga mubuhat niini. Mao kini realidad nga gipasabot ni Pablo sa bersikulo 4 sa atong gipamalandungan ni adtong miaging mga semana. Ang giingon dinhi: o imo bang gipakagamay ang mga bahandi sa iyang pagkamaayo, pag-antos ug pagpailob, nga wala nimo maamguhi nga ang pagkamaayo sa Dios ang nag-aghat unta kanimo ngadto sa paghinulsol? So gikaminusan sa mga katawhan, ilang gipakagamay ang pagkamaayo sa Ginoo, ang iyang pagpasensya, ang iyang pagpailob mga kaigsuunan. In other words,
ang Ginoo sa iyang tumang kaayo giisip sa mga tawo nga dili takos sa ilang atensyon ug pagrespetar. Sa pagpasensya ug pagpailob sa atong buhi nga Dios, iyang gihatagan ang mga makasasala og kahigayunan sa paghinulsol, mga kaigsuonan. So siguraduhon nato nga dili kita masipyat sa paghuna-huna nga gumikan kay gapakita ang Ginoo sa iyang pagkamaayo, pagpasensya ug pagpailob, dili na moabot ang iyang paghukom. No. Tinuod nga nagpakita siya og pag-antos ug pagpailob. Apan ang iyang pagpailob, mga kaigsuonan, limitado lamang ang gitas-on. It will end, matapos kini, and it will end suddenly and without warning. Makuratan na lang ang mga katawhan, mga kaigsuonan. So warning kini. Kining verse 5 sa atong teksto karon, nagpahigmata kanato sa realidad sa paghukom sa Ginoo batok sa sala. Ug mao kini ang ikaduhang higayon nga gihisgutan ni Pablo ang mahitungod sa tunglo sa Dios. Ang unang bersikulo nga nasulat ang tunglo sa Dios naa sa Romans chapter 1 verse 18. Ang giingon dinhi, tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkaliko ug pagkadautan sa mga tawo nga pinaagi sa ilang pagkadautan gipugngan ang kamatuoran. So sa Romans 1:18, mga kaigsuonan, gipasabot ni Pablo nga hagbayan rang gipadayag sa Ginoo ang iyang tunglo ug kapungot batok sa kasalanan ug pagkadautan sa mga katawhan. Pero sa Romans chapter 2 verse 5, gipasabot ni Pablo nga aduna kunoy final day of wrath, kining kinatibuk ang tunglo ug kapungot sa Ginoo iyang ibubu sa adlaw sa paghukom niya. Ug buot ni Pablo nga masabta nato sa tataw gayud kaayo nga pamaagi nga ang pagtolerate sa Ginoo, ang iyang pag-antos ug pagpailob, wala ka na nagpasabot nga wala na kitay tulubagon sa atong mga sala. Sa matag sala nga atong gibuhat sa matag adlaw, mga kaigsuonan, nagtigom kita ug tunglo sa tigumanan sa atong buhi nga Dios nga ibubu niya kini sa kinatibukan gayud sa adlaw sa paghukom. So sa matag adlaw nga magdumili kita sa paghinulsol, kita nagadugang sa mataro nga paghukom sa Dios. Ang giingon sa Romans chapter 2 verse 5, apan sumala sa imong pagkagahi ug kasing-kasing nga walay paghinulsol, nagtigom ka alang sa imong kaugalingon ug tunglo sa adlaw sa kapungot ug pagpadayag sa mataro nga paghukom sa Dios. So sa atong pagpamalandong niining taknaa, atong sabton, mga kaigsuonan, nga ang tawo nga nagdumili sa paghinulsol nagtigom og tunglo batok kaniya nga ibubo sa Ginoo sa adlaw sa paghukom, gumikan sa pagkagahi sa iyang kasing-kasing ug huna-huna. Ug ato kining sabton, kining hardness of heart sa atong pamalandong karon. Mudangat na kita sa unang punto. Ang tawo nga dili mahinulsulon, mga kaigsuonan, nahimong gahi na ang iyang kasing-kasing nga iya na lang gibaliwala ang pagkamaayo sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Normal na lang kinialang kaniya. Sa matag adlaw nakasinati siya sa pagkamaayo sa Ginoo, so nag-expect siya nga musilang ang adlaw sa sayong kabuntagon, doon na siya hangin nga giginhawa, doon na siya piskay nga panglawas, doon na siya pagkaon nga pagakanon. Tungod kay normal na lang kining nagakahitabo sa iyang kinabuhi, nakalimot siya nga gikan kini sa Ginoo, gumikan kini sa grasya sa Ginoo. Nagtuo siya nga takos siyang modawat ni ining tanan. So normal na manggod niya kining nadawat sa matag adlaw. Mura ba og bata ba nga pagkahuman sa pagkaon imong hatagan og ice cream, unya naanda na niya nga mogi nay nahitabo nga kada human og kaon adunay ice cream, adunay ice candy. Murag nakita na sa bata nga entitled na siya nga hatagan gyud siya ice cream kada human og kaon. Unya kung wala na ng ice cream muhilak na siya, pamati niya, murag giabusuhan siya o gikawatan siya og pribilehiyo. Nag-anad na ba ang iyang pamati kay
Mo naman kini nahitabo kanunay. Ingon ana pud ang mga tawo. Gumikan kay ang Ginoo matinud-anon nga naghatag og piskay nga panglawas sa matag adlaw, adunay hangin nga giginhawa, natagbo ang atong panginahanglan. So kung dili kini buhaton sa Ginoo, murag ang Ginoo na hinuon mo isad-an. Mura og basulo na nato ang Ginoo. For example, kung doon natay balatian nga masinatian sa atong lawas, labi na kung ang balatian seryoso kaayo, murag ang Ginoo na mo isad-an. Nakalimot ang mga tawo nga in the first place, dili kita takos nga modawat sa bisag unsang maayong butang gikan sa Dios, gumikan kay makasasala kita. Ang takos alang kanato mao ang tunglo ug kapungot sa Dios. Pero ang mga tawo, ang ilang pamati, deserving sila sa tanang mga maayong butang gikan sa Dios. Unya masuko sila sa Ginoo. For example, kung dili matagbo ang ilang mga panginahanglanon, nga mura og utangan kaayo nila og dako ang Dios. Ang problema mga kaigsuonan is that wala gayud nato masabti ang gibugaton sa atong sala. Sukad nga nakasala ang tawo, wala na gyud kitay katungod sa bisag unsang maayong butang nga gikan sa Dios. Karon kung nasinatian nato ang mga maayong butang gikan sa Ginoo, grasya na lang kini og kaluoy sa Dios. Dili gumikan kay obligado ang Ginoo nga ihatag kini kanato. No. Kung atong nasabtan ang grasya og kaluoy sa Ginoo mga kaigsuonan, nga iyang gihatag kanato kining mga maayong butang bisag dili kita takos nga modawat niini, ang atong kasing-kasing mapunoon ta og utang kabubuton gumikan sa iyang kaluoy nga ri kanato. Ang atong pagtan-aw sa Ginoo, Dios nga puno sa grasya, ug mosimba kita kaniya, ug modayig kita kaniya, mga kaigsuonan. Unya, makita nato nga bugat dee kaayo ang sala nato atubangan sa Ginoo. Nagpakasala kita batok sa Dios nga maayo kaayo. So God's goodness should lead us to repentance. Apan ang problema, gahi kayo ang kasing-kasing sa mga tawo. Ikaduhang punto, ang mga tawo nga walay paghinulsol, ila nang gibaliwala ang tingog sa ilang konsensya, sa ilang tanlag. Gahi na kayo ang ilang kasing-kasing. Kining konsensya o tanlag mga kaigsuonan. Grasya kini sa Ginoo sa matag usa kanato. Mao kini ang gibutang sa Ginoo sa atong kalag aron masayran nato ang maayo ug dautan. Di ba? Kung nakabuhat ta og dautan, ang atong konsensya motulisok kanato. So kaluoy kana sa Ginoo. Dunay mo badlong kanato sa atong kinasuluran mismo. Pero ang mga katawhan, ilang gipahilom ang tingog sa ilang konsensya. Ug unsa man ang mahitabo kung kanunay nilang pahilumon ang ilang konsensya, musamot kini og kagahi mga kaigsuonan. Mao kini giingon sa 1 Timothy chapter 4 verse 2. Ang giingon dinhi, pinaagi sa pagpakaaron ingnon sa mga naglitok ug mga bakak nga ang mga konsensya gitatakan og nagbaga nga puthaw. So naanad na, nagahi na ang konsensya ug hadlok gayud kaayo kini. Gumikan kay ang konsensya, panalangin ba kini kanato? Laliman ka nga dunay mubadlong kanato sa atong kinasuluran, kung makabuhat kita og dautan, panalangin gayud kaayo ang konsensya. Ang function sa atong konsensya mura ba og mga simptomas kung dunay diferensya sa atong lawas. For example, kung taas ka og uric acid, unsaon man nimo pagkahibalo nga taas ka og uric acid kung ang imong tiil muhubag na sa kasakit. So ang maong simptoma mo'y naga-indicate nga dunay diferensya sa imong lawas. Mao pod kini ang konsensya mga kaigsuonan. Mao kini motulisok kanato ug mobadlong kanato ug magpahibalo kanato nga dautan ang atong gibuhat. Can you imagine kung wala na kay sakit nga mabatian sa imong lawas, murag insensitive ka na. Ang normal nga bata kung mapaso sa kalayo, iyag yung tangtangon dayon ang iyang kamot sa kalayo, gumikan kay nainitan man siya, nasakitan man siya. Pero kung walay pain mga kaigsuonan, kung ang bata dili makabati og sakit, delikado na na. Pwede na siyang mulakaw sa bildo. Unya masamara na og duro ang iyang tiil, unya wala siya nabati. So,
Posible nga dunay dautan nga mahitabo sa iyang lawas kung dili siya makabati og sakit. Bantayan siya kanunay sa iyang mga ginikanan basin og matusok siya sa kutsilyo unya wa siya makabati og sakit. Mao kana ang function sa konsensya mga kaigsuonan. Mutulisok sa atong kinasuluran. Muhatag kanato og warning nga kita nakabuhat og dautan batok sa Dios ug batok sa atong isig katawo. Pero ang warning ni Apostle Paul, moabot de kuno ang panahon nga ang atong konsensya mugahi na gumikan sa atong pagpahilom niini kanunay. Mahimo ng paralyzed ang conscience. Ang giingon sa Efeso Kapitulo 4, versikulo 19. Nahimo silang tig-a o gitugyan ang ilang kaugalingon sa pagkalaway, hangol sa pagbuhat sa tanang matang sa kahugaw. Sumigahi na ang ilang konsensya. Nahimo na silang hangol sa pagbuhat sa tanang matang sa kahugaw. Higala, posible nga biyaan ka na lang sa Ginoo, pasagdahan ka na lang sa Ginoo diha sa imong pagpakasala kung padayon nimong pahilumon ang imong konsensya, padayon nimong baliwalaon ang sugo sa Ginoo. Ang giingon diri sa Romans chapter 1 verse 28. Ug sanglit wala nila tinguhaa nga mailhan ang Dios, gipasagdahan sila sa Dios sa usa ka laway nga panghunahuna aron buhaton ang mga butang nga dili angayan sa atong pagpamalandong ni adtong miaging mga semana. Mao kadtoy atong gitawag og judicial abandonment. Nagpagahi ang tawo, mas gipagahi pagyud gihapon sa Ginoo ang iyang kasing-kasing as a form of judgment. Mahimo nang walay paglaom ang iyang kinabuhi. Warning kini ni Solomon sa Ecclesiastes chapter 12 verse 1. Nga samtang batan-on pa ang usa ka tawo, hinumdumi ang magbubuhat. Kay basin kuno moabot ang takna nga makaingon ka, walay kapuslanan kining tanan. Ecclesiastes chapter 12 verse 1. Ang ingon dinhi, hinumdumi usab ang imong magbubuhat sa mga adlaw sa imong kabatanunan. Sa dili pa moabot ang daotang mga adlaw ug magkaduol ang mga katuigan nga muingon ka og wala ako'y kalipay diha kanila. So kini nga warning, alang kini sa matag usa kanato mga kahigalaan. Gusto nato nga ang atong konsensya healthy, himsog, nga mutulisok gayud dayon nato. Gusto nato nga makita nato ang sala ingon nga maot kaayo nga butang, dautan gayud kaayo sa nga tanan. Kay kun ang sala palumlumo nato sa atong kinabuhi, moabot ang takna mga kaigsuonan nga pagahion na kita og duro sa Ginoo, unya dili na kita matulisok sa atong konsensya, and that is a tragedy. Ikatulo nga punto mga kaigsuonan, ang tawo nga walay paghinulsol mahimong gahi na kaayo sa mga pagwali sa pulong sa Ginoo. Dili na siya maapektuhan, walay epekto na lang kanaalang kaniya. Iya pa man ganing katawaan ang mga pastor nga seryoso kayong magwali. As the gospel is faithfully preached, people are either made better or worse. Kung ang tawo gahi kayo, kanunay niyang gisalikway ang ebanghelyo, kanunay niyang balibaran ang Dios, nagdumili siya sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, unya iyang gikatawan ang mga pahimangno gikan sa pulong sa Ginoo, moabot gayud ang takna nga wa na gyoy makapugong sa iyang pagmarcha padulong sa impyerno. Tiunay na gayud siyang pasagdahan sa Ginoo. Mo kini nahitabo sa mga katawhan ni adtong kapanahunan ni Noe. Matthew chapter 24 verse 38. Tungod kay kung sa unsang paagi ni adtong mga adlaw sa wala pa mibaha, mikaon sila og miinom, nagminyo og gipangminyo hangtod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. For 120 years gapunay og wali si Noe ngadto kanila mahitungod sa paghukom sa Dios. Ilang gibaliwala hangtod nga misulod si Noe sa arka ug sa dihang gibundak na sa Ginoo ang iyang paghukom, wala na, ang arka nasirado na. Maupod kini nahitabo sa mga masamong ni Lot nga pagumangkon ni Abraham. Genesis chapter 19 verse 14. Ang giingon dinhi, mao nga migawas si Lot aron istoryahon ang iyang mga masamo nga niadtong tungura pamanhunon sa iyang mga anak nga babayi. Ug siya miingon, tindog kamo,
Biya kamo niining dapita tungod kay tunawon sa Ginoo ang lunsod. Apan abi lang sa iyang mga masamo nga nagtiaw-tiaw lang siya. So you see, ang pahimangno ni Lot mura og joke, mura og komedya lamang sa iyang mga masamong, and the rest is history. Naapil sila sa paghukom sa Ginoo sa Sodoma ug sa Gomora. Maupod kini ang nahitabo kang Faraon. Exodus chapter 9 verse 34. Apan sa dihang nakita ni Faraon nga ang ulan, ang yelo nga ulan ug ang mga dalugdog mihunong, nagpakasala na pud siya ug nagpagahi sa iyang kasing-kasing, apil ang iyang mga sulugoon. And what happened? Gisilutan sa Ginoo si Faraon ug ang tibuok Ehipto, and the rest is history. Natagamtaman nila ang kinatibuk ang pagsilot sa Ginoo gumikan sa kagahi sa ilang kasing-kasing. Maupod kini ang nahitabo sa mga katawhan karon. People today look at the preacher nga muraog ang magwawali, nagkomedya lang, nagsaba-saba lang. Now, kung dili kita matandog ni ining tanan, unsa pa may makatandog kanato? Higala ayaw baliwalaa ang pahimangno gikan sa pulong sa Ginoo, kay basin ug moabot ang takna nga wala kanay paglaom pa. Tiunay na gayod nga pagahion og duro sa Ginoo ang imong kasing-kasing, aron wala nay pagwali nga muepekto paalang kanimo. Mao kini ang warning nga gihatag sa atong Ginoo sa John chapter 3 verse 36. Ang giingon dinhi, ang mga nagtuo sa anak adunay kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala nagsunod sa anak dili makakaplag sa kinabuhi, kundili ang tunglo sa Dios magpabilin diha kaniya. Lucas kapitulo 13 bersikulo 3. Ang giingon dinhi, sultihan ko kamo, dili, apan gawas na lang kung maghinulsol kamo, maalaot usab kamong tanan sama kanila. So unsa man ang imong gibuhat, higala, sa ebanghelyo nga imong nadunggan. And for some of you, basin og taod-taod na kamong nagapaminaw sa atong pagsibya dinhi sa kahanginan, unom na katuig kining maong buluhaton niining istasyonana. Unsa man ang tubag sa imong kasing-kasing, higala, ang matag warning nga imong gi-reject, nagapamatuod ka na nga ang kaluwasan less and less probable sa imong kinabuhi. Basin og imbis nga mga limyon kini alang sa kinabuhing dayon, manimaho naman hinuon kini alang sa imong kalaglagan. Nagpalayo og nagpalayo ikaw gikan sa Ginoo kung padayon ikaw nga mubaliwala sa mensahe sa ebanghelyo. Mao nga paminawa ang pasidaan sa Panultihon kapitulo 1 bersikulo 24 hangtod sa 26. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, tungod kay mitawag ako ug mibalibad kamo, giinat nako ang akong kamot ug walay naminaw, ug tungod kay ang tanan kong tambag gihimo ninyong walay hinungdan, ug dili ninyo buot nga dawaton ang akong pagbadlong, ako pod mukatawa sa inyong kaalautan, mubugal-bugal ako kung muabot na kaninyo ang kahadlok. That is a warning. Ayaw ka na og baliwala ay higala. Hebrews chapter 4 verse 7 ang gingon dinhi, karon kung madungog ninyo ang iyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Do not harden your heart. Ang problema man god, kung gahi na gayod ang kasing-kasing sa usa ka tawo, di na niya makita nga ang sala limbungan gayod kaayo mga kaigsuunan. Limbungan. Di ba? Bisan og gipadayag na sa Ginoo ang iyang tunglo batok sa sala, ang mga tawo mupili gihapon sa sala imbis nga pilion ang Dios. Nahigugma ang tawo sa sala, gumikan kay nagtuo siya nga nagtanyag ang sala kaniya og kalipay. That's not true. Nganong ang mga tawo mamakakman, manlimbong ug mangawat. Nganong ang mga tawo mga bitman. Nganong ang mga tawo ilang gahin ang ilang kinabuhi sa tanang mga kahilaya ni ining kalibutana. Tungod kay nalimbungan sila sa sala nga kung ila kining buhaton, mahimong malipayon ang ilang kinabuhi. But that's not true. Pagkaalaot ang resulta sa sala, ang bunga sa sala sa imong kinabuhi, higala. Mao gani nga ang Biblia nagaingon nga ato kunong warningan ang usag-usa nga matinud-anon. Hebrews chapter 3 verse 13. Apan pagtinambagay kamo sa usag-usa kada adlaw,
samtang kini gitawag og karon, aron walay si bisan kinsa kaninyo ang pagahion sa pagkalimbungan sa kasalanan. You see, limbunganon kayo ang sala. Matthew chapter 13 verse 22 ang giingon dinhi, ang nasabwag sa mga tunukong yuta mao kadtong naminaw sa pulong, apan ang kabalaka sa kalibutan ug ang limbong sa mga bahandi mituok sa pulong ug nahimo kining walay bunga. So kining mga sala, mga kaigsunan, limbungan kayo. Mupalayo kita kang Kristo, gumikan kay nagtuo kita nga kung mga lagad kita sa Ginoo wala kitay kalipay. Mao nga ang mga tawo mopili og sala kay enjoy. Nag-enjoy sila sa sala. Kung maminaw sa wali, katulgon sila. Pero kung maminaw sa mga laway nga mga sugilanon, excited kaayo ang ilang kasing-kasing ug hunahuna. Pag-abot sa mga enjoyment, abtik kaayo silang mubuhat nini. Pero pag-abot sa Bible study, unya-unyaon. Pag-ampo, pamalandong sa pulong sa Ginoo, unya-unyaon. Mao kana ang taktik ni Satanas. Himuon kitang busy sa daghan kayong mga butang. Ang sulod sa atong hunahuna, puno na kayo sa mga worldly things nga wala na kitay panahon pa alang sa Ginoo. So kining mga butang niining kalibutana, mga kasalanan, mga kahilayan, nagsaad kini og kalipay, satisfaction, contentment, and security. Pero baka kana higala, limbong kana. Kanang mga butanga mahimong magpaalaot sa tanang mga nagapos niini. Higala, wala gayod baliwala sa Ginoo ang pagkagahi sa imong kasing-kasing. Abi nimo og wala lang na sa Ginoo kay natilawan man nimo ang pagkamaayo sa Ginoo sa matag adlaw. Pero nagtigom di ay kuno ikaw og tunglo og kapungot sa Ginoo. Nga ibubo gayod sa Ginoo sa kinatibuk-an gayod sa adlaw sa paghukom. Ang Ginoo dunay record sa tanan natong mga sala. Perfect ang record sa Ginoo, mga kaigsunan. Tanang sala, tanang pagtubag-tubag nato sa atong ginikanan, tanang pagpamakak, tanang mga kasina, nagatigom kita og tunglo og kapungot sa Dios. Dili nimo kana masabtan higala. Pero nasabtan ka na sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga niadtong nagampo siya sa Garden of Gethsemane, nasayod siya nga imno niya ang kupa sa kapungot ug tunglo sa Dios. Gumikan kay substitute siya sa tanan niyang mga katawhan. Siya ang misalo sa sala, siya ang misalo sa tunglo ug kapungot didto sa cross. Now, sa wala pa na mahitabo, nagampo siya dito sa Garden of Gethsemane. Matthew chapter 26 verse 39 ang giingon dinhi. Paglakaw niya og layo-layo, mihapa siya og nagampo nga nag-ingon, amahan ko, kung mahimo mulabay unta kanako kining maong kupa, apan dili ang sumala sa akong kabubuton, kundili ang sumala sa imong kabubuton. Mao day hinungdan nga si Kristo nalisang gayud kaayo. Niadtong iyang gipamalandungan ang kupa sa tunglo ug kapungot sa Ginoo nga iyang pagaimnon. Wala siya mahadlok nga mamatay, pero nahadlok siya sa tunglo ug kapungot sa Ginoo nga iyang antuson didto sa krus sa Kalbaryo. Well, giantos gayud ni Kristo aron ang tanang mga mutuog musalig kaniya maluwas, mapasaylo sa tanang mga kasalanan. Pero higala, kung magpadayon ikaw sa imong sala, dili ka maghinulsol ug dili ka musalig kang Kristo ingon nga imong Dios ug manluluwas, ikaw mo'y muinom sa kupa, sa tunglo ug kapungot sa Dios, batok sa imong sala, ug ang eternidad, ang walay katapusan nga pag-antos didto sa impyerno, dili igo nga mopalong sa tunglo ug kapungot sa Dios. That is why hell is eternal. That is why hell will never end. Gumikan kay ang bugtong lamang nga makatagbaw sa tunglo ug kapungot sa Dios, mao ang pag-antos ug pagsakripisyo sa iyang anak nga si Hesukristo didto sa krus sa Kalbaryo. Gibuhat kini ni Kristo, nagmalampuson siya kausa lamang alang sa tanang higayon. Busa higala ayaw baliwalaa ang tawag sa ebanghelyo. Paghinulsol sa imong sala ug dangup kang Kristo ug saligi lamang siya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas.
Hebrews chapter 10 verse 31 says, usa ka makalilisang nga butang ang mahulog sa mga kamot sa Dios nga buhi. Gumikan kay ang giingon sa Hebrews 12:29, tungod kay ang atong Dios usa ka kalayo nga mosunog. Pero higala, aduna pay paglaom alang sa kinabuhing dayon. Makaikiyas pa ikaw gikan sa tunglo ug kapungot sa Dios. Sa unsang paagi, pinaagi sa imong paghinulsol sa imong sala ug pagtuo lamang kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Saligi nga ang gibuhat ni Kristo didto sa krus igo na alang sa imong kaluwasan. Salig kaniya, tuo kaniya, karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.